Lai, si ano ni tao boy kiho bazar ka kaibing niya ah. Bazar biya, bazar biya. Oh, ding abe. Binalang yung pipinpong bidaw. Tingnan niyo ha. Pwede na. Bahan din na. Iya. Lai, si ano ni tao boy kiho bazar ka kaibing niya ah. Dati mong ba nila ang ganda pa nakalapit yan. Kagat ka. Dalong mo din din na. Dalong sa nga tiyo yung bigla. Kilao, dalong mo mangbay man. Kilao na kilao. Kanong kanba. Hindi ba kabe-kabe? Hindi ba ang working on that? Batang mo sa pangkatang semua kita dengan color. Color kita mau ni bila nang nasang ko to dito color dat kita kami siya. Kung yan na. Dito yung may birthday na bet din daw dito. Hindi, kilo. Akang ko kilo. Akang ko. Akang na na isa. Silaan sa silaan. Tuntong sila. Ilang himihoy wan si Bala. Kilong kang isa. Kasi ako ay mahon na. Yan na, bono ang pamangan na. Naman niya. Eh ano na nga, akala sito kaza to, sito kaza to, itikabe. Ay abal. Na kalang za to may. Ni asam ko dali.
Ada dak tu dah. Kahit video cakap kan. Nah. Kan kita. Laang. Kita ada kat kilo ni. Kimbao. Saya kan kilo antian mai. Kadai ni ek. Josus. Bae, kasal ang kadai la, kasal na pang kapay. Sama ibe. Nakibata niya no. Hindi hanok ko ni kilom na nila. Kilo na. Làm hơn này dám tao thế hiểu không tôi đi của diễn các bây giờ cái hôm con đặt sao để về lời thế của diễn bây giờ con để bằng cái thấy cái gì đến hoặc là con phải kịp đềuกัน ज़्यादा साउंड कितने का है भैया जनिए जनिए ले सॉन्ग लथुम Theo giặc phạt mang hè cái màn thôi, theo cái màn thay thôi. Mia ni ada tu isa sobe sama. Ni deh agak senang. Ilungalu lo bang aman lungut. Deh kata mana deh gitu. Zawat sekali. Nang isot yun na nasasaktan. Nataon na umam sa ako. Kung niyong lola, sidiway mo lang ako. Lang ako na nagsidiw. Ito. Lelia. Dapat pa rin. Pili na ito pa lang kaya mo at pili mo tayo sama ko driver Kumtaw.
Kita Jessin sih ngomong. Just one, again, one, two, again. 1, 2, 3, 4, 5.